Sa labing unang higayon, nakasud na sa probinsya sa Bohol ang Delta variant sa coronavirus disease. Matod sa Bohol Interagency Task Force, dunay duha ka mga kaso sa Delta nga natala sa barangay Ubuhan sa Tagbilaran City ug barangay Pagahat sa lungsod sa Kandihay. Matod pa ni Tagbilaran City Mayor John Jesnil Yap II, alarmi nga nakasud ang Delta variant sa maong iyang gipaning pahinumduman. Ang mga lumulupyo nga sundon yun ang mga health protocols sa pagpabako o labi ng pagpabakuna. Samtang gibutyag sa Bohol IATF nga ang probinsya adunay usa ka alpha variant case, 8 ka beta variant case o 14 kon P3 cases of variant under investigation. Sa pagkakaroon ng Bohol, adunay 10,909 total confirmed cases, din 791 ang aktibong kaso. Muabot na usab sa 236 ang total death.